Sa ngalan sa Ama o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manasa kaninyo. Mga igsoon, maginuso kita sa atong mga sala, aron maantang kita alang sa pagsapulong sa Santos nga misa. Ikaw ang ipadala ayon pag-ayo sa mga mahinusunong Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Ikaw ang yanhi aron pagtawag sa mga makasasala. Kristo, kaluyi kami. Kristo, kaluyi kami. Ikaw ang nagalingkod sa tuo sa anghel aron pagpamamaalangan namo. Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Kaluyon na kita sa Diyos, magpapagagapon sa tanan, upang sa inyo sa atong mga sala. Danon ang kita niya at sa kinabuhi tayo. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos, na nagimo kakabsang katalina, nga midilaan siya sa Diyos ng puma, diha sa pagpalandong sa kasakit sa Ginoo, o sa pag-alagad sa imong simbahan, itugod na sa iyang pangalila, ang imong katawan, iniusa sa misteryo ni Kristo, magmalipayon kanunay diha sa pagpadayag sa imong himaya. Kini among ipangayon pinagi sa Panginoong Jesucristo imong anak, kabuhi-uhanin man kanimo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Kinulubigan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya ang mga dili-uliyo, ug ang mga Hudiyo, ingon man ang ilang mga pangulo, nagkaunyo pagpadamas-damas ug pagpatol sa mga apostoles. Pagkahibalo ini sa mga apostoles, nangangyo sila dito sa Listra ug sa Derbe, mga syudad sa Licania, ug sa kasipit na kalutaan. Dito iwan nila ang maayong balita. Dito sa Listra, may bakulong na sukat pa sa ilang pagkatayo, wala ngayon makalakaw. Naglingkod siya kung namati sa bisulti ni Pablo. Nakita ni Pablo, magituo siya, ug sa imong iini, mahimong ayubon. Busang inutukan siya ni Pablo, ug sa makusog na tingog, giinan. Tinto, nilungso ang bakul, ug naglakaw-lakaw. Sa pagkakita sa mga tao sa dibuhan ni Pablo, nalingkid sila sa ilang pinulungang ligaw-langit. Nanaog ang mga Diyos sa lagway sa tao. Ug ilang iangga ang Diyos si Bernabe, ug herpin si Pablo, kay siya man ang tigpamaka. Ang pari ni Diyos, kansang templo dito sa bawal sa lungsod, nagdala ang mga baka ug mga bulak ngadto sa gamaan. Siya ug ang mga tao, buod mong halad niini ngadto sa mga apostoles. Pagkasayo ni Bernabe ug ni Pablo sa buong ilang umaton, gigisi nila ang ilang mga gusti, ug midagan ngadto sa taliwala sa katawan ug isinti. Mga higala, nganong nabuhat man kamo niini, kami mga tao lamang sama kaninyo. Miagi kami sa pagsangyaw sa maayong balita, aron biyaan ninyo kining walay hinungdan nga mga butang, ug budang kamo sa Dios, nga mao'y nabuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, ug sa tanan nga anaan niini. Gitugunan niya kaniadto ang tanang katawan, nga magtuman sa ilang gusto. Apan kanunay siyang nagpatuod sa iyang kaugalingon, pinaamin sa maayong mga butang nga iyang ibuhat. Naghatag siya paninibulan ug mga abot salita sa hustong panahon, ug gihatagan naman niyang pagkaon ug kilitay. Apan bisan pa sa ilang gisulti, ang mga apostoles nagbisul kang santa sa mga tao sa pagdala ug mga halal ngadto kanila.
pagtulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dili kanamo o Ginoo, kundi sa imong ngalan ihatag ang himaya. Dili kanamo o Ginoo, kundi sa imong ngalan ihatag ang himaya. Dili kanamo o Ginoo, dili kanamo, kundi sa imong ngalan ihatag ang himaya. Tungkol sa imong kaluoy, tungkol sa imong kamatuoran, ngano mo ikunman ang mga pagano, hain man ang ilang Diyos. Dili kanamo o Ginoo, kundi sa imong ngalan ihatag ang himaya. Ang atong Diyos anaa sa langit, bisan unsay iyang gusto, iyang buhaton. Ang ilang mga Diyos, plata o galaw, bulawan, mga binuhat sa mangod sa mga tao. Dili kanamo o Ginoo, kundi sa imong ngalan ihatag ang himaya. Panalaginan unta kamo sa Ginoo, nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang langit mao'y lapit sa Ginoo, apan ang yuta iyang ihatag ngadto sa mga anak sa mga tao. Dili kanamo o Ginoo, kundi sa imong ngalan ihatag ang himaya. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos kay Ebanghelyo sumala ni sa Juan. Himayaw ikaw o Ginoo. Si Jesus niingon sa iyang mga tinunan, ang magawat sa akong mga sugo o magtuman ni ini, mao ang mahigugma kanako. Ang akong amahan, mahigugma kaniya, nga nahigugma kanako. Ako usab mahigugma kaniya, kung magpailang sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Si Judas, dili si Judas Iscariote, niingon, Ginoo, nganong ipailang man kanamo ang imong kaugalingon o dili man hinuon ngadto sa katawhan? Si Jesus mutubag, ang nahigugma kanako, magtuman sa akong isugo. Mahigugma kaniya ang akong amahan, ug ang akong amahan, ug ako muanha ug magpuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako, dili mutuman sa akong isugo. Ang mensahe nga inyong nadungo, dili ako kundi iya sa amahan na nagpadala kanako. Gisultian ko kamo niini sabtang ako uban pa kaninyo. Ang manlalaban, ang Espiritu Santo, nga ipadala sa amahan sa ngalan, magtudlo o akong magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayton ikaw o Kristo. Usa ka ilang na birhen ug doktor sa simbahan si Santa Catalina sa Siena. Aduna siya gitawag na stigmata sa iyang kapot, iyang tiil ug iyang kiliran. Para sa kasayunan sa tanan ang stigmata kay mga gimailhan sa sabat ni Jesus nga gibutyag sa lawas sa pili ng mga tao. Saint Catherine of Siena was also a tertiary member of the Dominican Order. Kung sa ako patiri, mahisama siya sa sakop na itong mga sarf na naningkamot maambit ang kabalaan kuyog ang mga OER religious. Only that Saint Catherine is of Dominican spirituality. Sa iyang kapatutunan, she is said to have consecrated
her virginity to Christ o na sinati usab niya ang mistikong kahimtang. Dili ra kanunay ampo Ginoon ang ihimo ni Santa Catalina. She also took public action for peace alang sa simbahan, labi na sa paglunsad o crusade batok sa mga Muslims ni atong panahon. Nasuwat ni Santa Catalina ang The Dialogue of Divine Providence, which galakip sa mga instructions and encouragements alang sa ginahan o amping sa ilang espiritual na kaayuhan. One time, sanglib balaan naging kaayo si Santa Catalina, nakita daw siya na naglutaw samtang nag-ampo na mag-ilusara or levitating during prayer. O matang masaw sa kapari, nasaksihan niya na milupad daw ang hostia pasulod sa bakma ni Santa Catalina samtang ginawat niya ang komunyon. Mga higala, hindi kayo nato ikalimot, gadaghang mga talagsaong pahitabo ang isa-isay bahid kang Santa Catalina. Sa pag-ila niya sa Diyos o pagtubag niya sa iyang tawag, dinhi nagsugod ang Diyos sa pagpuyo kaniya. Ipahayag ni Santa Catalina ang iyang ugma sa Laginong Amahan, pinaagi sa paghalag niya sa iyang kawalingon. O tungod niini, ibatusap-usap siya sa Diyos. O usa na amlib ni Santa Catalina ang kasantos and all other extraordinary revelations of the Lord. Niingon si Jesus sa Ebanghelyo, ang mudawat sa akong mga sugo kung magtuman niini, mao ang nahigugma kanako. Ako, muanha, kung mupuyo kaniya diha. Magpaila sa akong kawalingon ngadto kaniya. Mga higala, sa paghinumdum nato karong adlaw sa pagkabalaan ni Santa Catalina sa Siena, madasig na kita sa iyang mga pamaagi sa pagtuo. Sama niya, higugmaon po nato ang Ginoo, pinaagi sa pagtawat o pagtuman sa iyang mga suko. Ilhon nato ang presensya sa Diyos o ang iyang mga kaayo sunod sa atong kinabuhi. Kaysa dihang mahimo nato kini, mupuyo kayon ang Diyos sa atong kinabuhi o ibutyag ka nato ang iyang talagsaong mga buhat. Palihog maninyo. Uban ang pagsali, ibayon nato ang atong mga kasing-kasing na Diyos sa Diyos Amahan na nagiya ka nato pinaagi sa iyang pulo. Mutuog kita sa Panginoon. Amahan, pamatiya ang among pag-ampo. Amahan, pamatiya ang among pag-ampo. Nga ang simbahan, magpuyo kita sa diwa sa Ebanghelyo, upang kita sa kabulon sa Diyos, diha sa iyang pangpangalakan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatiya ang among pag-ampo. Ngitang tanan, magbunlay alang sa hustisya, ug sa tawhanong dignidad, ilabi na alang sa mga huyang ug sa mga kabus, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatiya ang among pag-ampo. Naisip usa ka katilipan, buligan nato ang usa-usa, aron magkasigay kita, uban ang ugma, ug ang kalunod, nga ipakita sa Ginoo kanato, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatiya ang among pag-ampo. Nga sila nga nagmasang iton sa pag-isip, sa lawas o sa espiritu, makakita ng higit na kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatiya ang among pag-ampo. Nga imo utang isipon matapos mapuslanon alam kanamo, nga ang halangong Teofilo kamuno, mabayan na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo.
Amahan pamatiya ang among pag-ampo. Pagkagagawa nga mga duga ang mga pag-ampo o ugapa ang mga kasing-kasing sa pagtawag o sa pagkikugma sa among nangihanglang mga kaigsuonan. Kini ang ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga iso, pagkapungamuan ang akong inyong sakripisyo, tawaton ta sa amahan, makagagamit sa tanan. Dawaton ka sa Ginoong sakripisyo gikan sa iyong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyong ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawat ang Ginoo ang makaluwas na gasa nga ang ihalan sa paghandog kang Santa Catalina, aron tinuluan sa iyong mga pahimangno o paningingnan o dugang kadasig. Makapasalamat kami kanimo ang matuod na Diyos. Kini ang ipangayo pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Ibayaw ninyong mga kasing-kasing. Amo nagayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Diyos nga tunay o makagagahong sa tanan, ang ayong matarong ngayon kung magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kaya ngay kapasindunggan kayo ng inyong kahibulungan nga providensya diya sa mga santos nga naghanan sa ilang kaugalingon anak ng Kristo sama ni Santa Catalina tungod sa ingharian sa langit. Pagkalako sa pugma, ang ipakita mo sa pag-uli ka namo ngadto sa sinugdanan nga kasantos o sa pagdapit ka namo sa pagkagagtang dinhi sa yuta sa mga hatag sa maabot nga kalibutan. Ug usa uban sa tanang mga anghel ug mga santos sa langit, nagadayi kami kanimo sa walay puno nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos kayo ikaw, Ginoo, magtugunan sa tanan nga santos. Ipadala ang imong Espiritu ang pagsantos nining mga gasa, ano mahimong kining alang ka nang manlawas sa dugo ni Kristo ang Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kaugalingon, mikuha siya ang kaan. Ipasalamat kanimo. Bibigas o kami ngadto sa iyong mga tinunan o miingon. Dawat kini ninyo nga tanan mo kana, kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang paninghapon mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usap. Mihatag iningan to sa iyong mga tinunan o miingon. Dawat kini o Panginoon kamo nga tanan ikan niini. Kay kini mao ang kalis sa atong dugo. Sa bag-o tunhay nga kasabutan. Ako may ula alang kaninyo o alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhat kini aron paghandog kanamo.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nga. Arong paghandog sa kamatayan ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nag-aaral kami kanimo amahan, niinipan sa kinabuhi ug kani sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagan kanimo. Himuanga kami nga mga lawat sa nawa sa tubo ni Kristo, magkahiusa nila sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuanga mahigpit kami diya sa luma, uban ni Francisco ang Papa, ni Julito ang Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga igsoon na nangamatay, malaong mangawabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong gamo. Kalumi kami tanan, himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria ang inahan na ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan ng mga santos na nagatuman sa imong kabubuton, latas sa tuligan. Uban kanila ang ikaw madaykon, ug ang ikaw mahimayamon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o iha kaniya, ihatag na kanimo magagagahong amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang lumong himaya, hangtod sa kapaturan. Amen. Karon pa kita samahan at gamiton ang mga pulo magitudlo ka nato sa atong manunubos. Ama ang mga nasa langit, pagdayon ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong harian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Mayingon nga kapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Kinunuha luwasa kami sa tanang daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon kami luwason sa tanang daotan. Hagangin kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Halikay kami kanunay sa sala, o mahilayo sa tanang kasako. Sa taga-napaabot kami ng malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kayo mo man ang gingharian, ang gahong kang himaya, hangtod sa pahangturan. Ginoo Jesucristo, nag-ingong ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilid ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw manaw ang akong mga sala, kung dili ang pagsalig sa imong simbahan, o sigo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw mabuhi o hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakan ninyo. Manaw sab kanimo. Ipakita ta ang pag-iniso anay. Peace be with you. Kini mao ang kodero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Wala nang idapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Mag-ampo kita. Ginoo ang nagitong kalanon nga among gikalawat nga mao'y nagalima sa kinabuhi yutan-on lisan ta katanina maghatag ta kanamo sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo katubang San Miguel Arcangel ikamtanan. San Miguel Arcangel, tabangin kami sa panggubatan. Panalangin kami batok sa mga panwing o pagsulay sa yawa. Mapausanin kami nagahangil kanimo, o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, na pinagi sa gahong sa Diyos, imong ibanlog sa impero si Satanas, upang sa iyang lautan mga espiritu, na naglibot-libot sa kalibutan, aron magpukan sa among mga kalag. Amen. Prayer to guard the angel ikamtanan. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love comes near, ever is day at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Pag-ampo alang sa mga kalag sa purgatorio. Sa imong mga kamag-amahan sa kalukoy, among gihalal ang kalag sa purgatorio uban sa paglaom na pinaagi sa pagkagahong nga panawag ni San Nicolas de Tolentino o uban sa kanang nga namamatay nila ni Kristo, sila ang nagpapanaw o kaniya sa katapusang adlaw. Mangiloy ang Diyos, tanawa kami o paminawa ang among mga pag-ampo. Ablihi ang kanaan sa paraiso alang sa mga kalag sa purgatorio o tabangin sila kanagi sa Panginoon ni San Nicolas. Aron makapot nila ang pagtuo hangtod sa katapusan, masalikod ng katong nagatuo, makakapot sa kinabuhing tayo. Ihagat kini pinaagi sa iyong kalukoy. Amen. Pahulay na dahil ingatan kanila o Ginoo. Imo kamatayang walay makapalong mo na nagunta kanila hangtod sa kahangturan. Mupahulay mo na sila sa kalinaw. Amen. Amahan namo. Ama na mga nasa langit, pagkaigo ni mong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, inisayuta mayngon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala. Mayngon nga kapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili ko kami itugyan sa mga panulay. Hinunuwa luwasan kami sa tanang dawtan. Amen. Ang Ginoo manaang kaninyo. Manaw sa kanimo. Manalangin kaninyo ang Diyos mga kamagahon sa tanan, ang Amahan, o ang Anak, o ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dana ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.
Amen.